RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mabululuyo, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Mayan. Hi, Rose. Hi, Mayan. Nagluto man gud si Mama og creamy carbonara. Do nga lang text na ako niya, ha? Wow! Ako ginapaborito ay labi na dunay garlic bread. Ako na palitan, ha? Ayaw na. May daan naman sa kong garlic bread. Aron dili ka na mahasol og makagasto pa ka. Kinigil akong friend. Uy, very thoughtful ka, ayo. Thanks, friend, ha? You're such a good friend. Wow, ha? Lamigin mo himo creamy carbonara ang imong mama, ay. Ang iya man gyud ning expertise, cooking, baking. Mao ba? Wow! Dili ka mo magutman, no? Kay hilig man mo luto sa mama ni mo. Mao gyud. Ay, wait sa may nanawag. Excuse lang, ha? Hello? Sure. Oo niya? Sige. Magkita na lang unya ta. Okay, dadan ako kong best friend ha, din sa office. Okay naman ka ha? Oh. Kuhaon ni mo? Sige. Bahala ka. Bye. Sige sa dito nanawag. Si Roy to, uy. Akong admirer. Oh. Buotan di siya. Pero, dili lang gwapo. Maong dili ko ganahan niya. Kung dili ka ganahan niya, nga na-entertain pa man kaniya. Gisamukan mo ka kaniya. Buotan man sadkot. Unya, galante kayo mo hatag og regalo. Sige lang. Magkakita naman mo niya. Kay ako man siyang kiingnan nga. Dadonti ka sa among lakaw karong gabi eh. Di na lang tingali ko makuyog, uy. Makahasol pa ko ninyo. There is a crowd ba ya? Na, dili gid mahimo nga dili ka mo kuyog, uy. Nakaingon na biya ko niya nga magkuyog ta. Sige, dagod. Mutiwas na tas pagkaon kay tingalig maabtan tas oras. Sayang ang food. Sige pa. Kirk, this is my close friend sa office, si Mayan. Mayan, si Kirk ang akong giingon nimo. Mau ba? Inyo na di kong gilibak, ha? Hello, Mian. Hi, Kirk. Nice meeting you. Nice meeting you too. Ang friend ni Rose, friend ko na usap. Kana ko na okay rin mo. Oh. Naglagot ko! Mian, ano ba nalitabot ni mo, oy? Anong sagutaon ka? Nang hagis ka man diha. Nisinggit ka pa. Ablihin yung pultahan, be. Magsulti ta. Ma, please! Ayaw na lang ko ninyong sa muka. Mahimo ba? Leave me alone! Kung may problema ka, i-share na nako. Inahan ko ni mo. Mian, sige na. Naglagot ko na ako, ma! Nakasabot ka? Naglagot ko na ako! Mao nga utang buot lang! Biyai lang ako! Ayaw ko ninyong sa muka, ma! Please! Good morning, Dian. Lingkod, aron mamahon ta. Mo trabaho para ba ka? Lingkod na, Mian. Sabat, may problema ka? Nang hagis ka man kuno gabi, ikan si mong lakaw. Huwag ka pang nauli, yung hagis ka pa. May lakaw kami si Rose pa. Kauban ang iyang admirer. Uy, ha? So, yung problema ka nang hagis ka man pa uli, di mo? Nag-away mo. Nakakita mong trouble?
Uwa man. Oh. Lihilak ka man kung hinuon diha. Wa ko'y problema. Naglagot lang yung kunako. Naglagot lang yung kunako. Oh. Pa. Ma. Nganong nagselos man kung nagtanaw ni Rose o ni Kirk? Ngano man? Ngano? Binabayan na ka ng bahina na. Kamus mama mo ang pagsulti ha. Kaya marag magkasilabot mo ng bahina. Tiwas mo tagkaon ha. Ikaw man, pagsulti mo sa mama ni mo. Kung kundi magkasulban si mama ni mo, kita niya magsulti ha, miyan. Pa. Naglibog ka sa imong pagkaikaw. Kanus akala makamatikod ni Ana. Dogay na, ma. Apan ako lang ang gipugong-pugungan. Tungod kay dili ko gustong likayan o niya ko sa akong mga higalang babae. Kung masayod sila nga tumboy ko. Naliwat ka gyud ay sa duha na ko kaigsuong babae. Mga tumboy. Ma, Bisag sa side di papa nimo, may igsuon siyang tumboy. Mao nga dili kalikayan nga naagi mo liwat. Pero nak, nasayod ka gyud. Nga dili ka hingpit nga magbalipayon kung may babae nga mo patol nimo, nga makasabot nimo. nasayod naman ko, ana, ma. Sama ni Rose. Nasayod ko nga. Nasayod siya nga tumboy di ay ko. Og nakagusto ko niya. Nasayod ko nga. Iya na unya kong likayan. Og maguba ang among friendship, ma. Ni Ana, Ang ako na lang yun. Ako na lang gining itago kutob sa akong mahimo, ma. Pero nasayod ko nga mahal ko na siya, ma. Mahal ko na si Rose. Og dili ko lang gini ikapahugaw. nak, ang babay alang lang sa lalaki. Ug ang lalaki alang lang usab sa babay. Nasayod ba ko, ana, ma ba? Pero sakit lang pala ang dungon. Nga ang sama na mong mga tumboy. Dili basta-basta nga makapagawa sa ilang gusto sa usa ka babae. Nga love nila ang babae. Nak, Promise, ma. Taguon ko ni Kutob sa akong mahimo. Dili ko gustong maguba ang among friendship, ma. Dili ko gustong likayan na lang unya ko ni Rose. Kay mas samot nga. Masamot nga ako may masakitan kung moabot ng higayuna. Dili ko makatugot, ana, ma. Wa na lagi ko makabantay ni Kirk nga nikuha ni mo. Solo flight ka na lang lagi mo pauli. O mag-taxi ka na lang. Isigun saon mong gud na ako, eh. Huwag ko'y gusto niya. Tungod ba kay dili siya gwapo? Bisa gwapo pa siya. Dili gihapon ako siya sugton. Dili. Tungod kay wa man nga akong gipangita. Milain mo kung gipangita. May nagustuhan na unta ko, pero nahadlok lang ko. Mauusad ko nga, mahibaw siya. Mahadlok kong likaya na unya ko niya kung masayod siya sa matod kong gibati para niya. Unsa? Malipay na lang gani ko nga makita ko niya. Magkasulti lang ni. Muna na ko kipayos langit, ana. Mahimo bang mahibawaan ako kung si kinsa siya? Og taga diin siya? Ato ba siyang office mate? Secret lang una para bibo. Lakot o niya, ha? Kita lang gud ha? Aron may disturbo? Sige pa. Asa man ta? Ganon ni amanta din uy.
Kung may makakita na to, abi pa lang, mga pick-up girls ta. Mag-enjoy lang gud ta. Come on. Mangita ta atong table na. Aron mag-inom una ta. Una ta manayaw. Hoy, Rose, naunsa ka naman, uy. Pila naman naka tequila shots ang imong giinom. Mahubog ka gani, ana. May gusto ko mahubog ko. Aron ikapahungaw kining nakapahuot sa kondugan. Mao nga, sige, mag-inom pa ta. Shot sa nag-imo, oh. Aron, Bibo. Nahibaw ka bang? Nahibaw ka bang? I like you. Oh. I know this is not the right place, ha. Karoon na lang. Kay, magpakaisog ko. Tungod kinakainuman ko. Bahala na basuko ka na ko, uy. I like you. And I think, in love na ko nimo. Bisexual ko. Pero, mas ganahan ko babae. Sama nimo. Nasayod ko nga, dili ko ni husto. Basta, uy. Ay, ambot. Ambot. Basta love ti ka. Love ti ka, Mayan. Good morning. Maayo kay nakamata ka na. Hubog ka kaayo gabi eh. Mao nga, gidako na lang ikaw din sa amo. Aron ma-safety ka. Wa pa masag ko kung makatultul sa inyo, good? Yes. Hubog bitaw ko. Hubog yun kay ko gabi eh, pero... Nasayod pa ko sa kong gikumpisal nimo. Mahitungod sa akong feelings nga. In love ko nimo. Then the feeling is mutual. Dili ko na lang tingali ni Angay pang itago nimo. Tumboy sad ko. Oh. Og in love sad ko nimo. I love you too, Rose. Mayan. Nagkarelasyon gid mi si Rose. Nagkasabot gid mi, kaya managsama man di ay mi og bulok. Tago lang. Amo lang unang gitago ang matuod among relasyon, aron paglikay sa mga balhibo og dila og sa mga tao, nga mo underestimate unya sa among relasyon. In due time, mugawas na unya kami sa hawla nga among nahimutangan. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat, RMN. Okay, kay sunan, mga adlaw ka na itong tanan. Kumusta na sad mo? Ano yan sabi niyo? Nagad si Kanginan, Trifon Morales. And then, my partner ka po diri, si Randy Tayad. Huwag ba na mo ni Ate Pris, ni Goliath, o ni Gilly Del Mar, inuman ni Inday Bambina. Okay, standby ka mo diyan, Mabita. Asap kita ha, always say a prayer. Bagay na itong dili kalimtan, Migala. Unas tanan ang itong panalangin nga itong labang magagawang. Lord, salamat kayo sa mga grasya, ngayon maghihatag ka na mo. Ipalayo sab kami sa mga disgrasya sa kadalanan. Okay, o sa tanang panahon, ngadto usab sa among mga kaaway nga di makita o makita. Gahini kami ni Lord, panalipdi kami tanan. Okay, ilabi ni pandemic sa tibok kalibutan. Lord, hinahinayan in taon kini pagwagtang. Salamat sa Lord again sa mga grasya. Okay, pero ang atong magtatampo ka raw may gala, no? Pinadala kinis usa ka lalaki. Nagpatago lang siya nga Kiko. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailan, ang atong sender si Kiko. Kini ako problema, bahin na sa trabaho nga ti-deliver o mga pagkaon. Unya kay ti-deliver lagi, di ni mo maibawaan kung asang lugar kay magdepende man ni sa magpa-deliver ni mo. Pero aron ninyo yung masabtan ang akong problema, no? In ani o na ko pagsugod ay. Okay na. It was 1962. Kayang is only 42. Nakatrato siyag kano nga ang height 6 feet 2. Ang tano, divorsyado. Okay lang, walay kaso. Kayang just never mind if she is number 2. Just take it easy, I love you, Joe. Very little English is all I know. Give me cigarette, give me chocolate, I like it, Joe. Just take it easy, I love you, Joe. Kayang is only grade 2 lang. Her English like a telegram.
Magsinyas-sinyas na lang, si kayang murag amang. Ang kano mong isilang, maybe he's very, very fun. Nagsigi og yango-yango, bisag wala ka understand. Just take it easy, just take it easy, I love you, Joe. Very little English is all I know. Give me a cigarette, give me chocolate, I like it, Joe. Just take it easy, I love you, Joe. Si kayang very ugly, apan di boy naski swerte. Kano nga iyang fiancé, murag si Elvis Presley. May abot ang wedding day, gikasal immediately. Si kaya nga ignorante, gidala sa USA. Hi, astang boy dasan. Oy, pre! Astan mo, pag-abot mo na. Nagkatakanta ko dire. Dali. Kuyawa, oh. Hapit sa kani, hapit sa! Soroy mga, saag mga. Ay, wai, na ako yung deliver ng pagkaon na sunahan ay. Mao nga, agi-agit lang kadre, migo kunta. Maubaw niya o sa may ato ron ni Ron. Nasa ko'y tuyo ni mo, pre. Yan sa mana, ha? Nakay padilibiran. O na, oy, last na to. Gining gihapit ta ka, kay musta ko ni mo. Saan naman ka? Pagkabalik sa trabaho ni mo? Ay, murag pa yung taon pa yan, murag. Wala paglao mo eh. Sira na magyud. Kansi na magyud taon taning isikyo. Sira mo yun ta. Unya, bayar ta sa banganan ning tag-iyas pisto sa iyang kadanan taon, kining sa kadanan ba taon ba? Wa man taon ko ka bangon taon, lisod kaayo. Mao nga, wala paglao nga, pagbalik pa ko sa trabaho na ko, pre. Unya, karong sitwasyon na ron, lisod na kaayos pagpangitag trabaho, kay nagtinagtakay na mo ko ng ubang mga kumpanya. O, lagi pre ka na mo ni, usa sa kong tuyo ni mo ron, pre, kung ano, gihapit na jug ka. Nga naman, Ay, ba ko wa jug kay trabaho ron? pasudlong ko ni mo trabaho, pre. Naman kay ko ano, lisensya no? Naa kay Ha? lisensya, naaman nga naman. Maggamit na ni mo, pre, ha? Pasulod ta ka sa akong isundan na trabaho, pre. Sa trabaho man, pre. Hindi ko ti-deliver pagkaon ba? Mao ni ko sugpre. Tungod ni COVID. Ha? Oh, ang mga tawag mga bagsalig nasalig lang sila kanang order ba? Oh. Pa-deliver pagkaon, mao nga pasudlod ta ka. Unsa ba nga na ng ato trabahoan, pre? Pandak. Maangan mo rin mo, pre. Abi kay puto, patangan lang yung pandak. Pastila di mo sa Sa taong ka. Di ni binuhang pre. Basta andaman lang na imong mga requirements ha. Pasudlod ta ka trabaho ugma. Kiko, unsa na mo gipangukay diha, oy? Ako, anday, nangandam ko sa uban ako mga requirements ba? Requirements? Unsa man na? Para sa trabaho ni Day. Dinhi mo gud gadihas parilantoy taon. Tabangan ko no ko niya makasuot sa iyang itrabahuan. Umay hinuon, oy. Unsa man trabaho, Tag-deliver og pagkaon. Ay, grab! Adili. Panda! Adili gyapon. Unsa di ay? Pandak. Lubot sa itoy. O nya, nakasuod yun ko sa giingon ni paritaon lantoy nga trabaho. Na ako'y service nga motor, nga may akong gamiton para deliver. Ay, kainit-init, tabi at tao, grabe. Ricky ko! Oh, pre! Ay, come here. Ako lido. Pre. Musta ka pre? Okay, pre, pagtugog nga yung init, pre. Pero sige lang, trabaho ang taon ni nato. Okay, ana ginamang inabuhi pre. Ang importante ang imong kinitaan, pinatuan ko na mong singot ko. Alam mo, yun, pre. Oh. Mao man nagigingon sa uban. May na lang nas mag-adik-adik dong, di ba? Masa man, sige pa ka? Oh, pre, hangtod ka ng gabi. Posla nung maunay trabaho na to. Biyas sa gabi, ilar ka. Okay, sige. Kay ako, pahuway na ko. Oh, kasayo, good. Pahuway sa ko sa'yo, pre. Kay kahapon, bida. Alas 10 ako pahuway, oy. Sige. Ako ulit bahala, pre. Ako ay bahala ning panggabi, tungod lagi kay bag-o pa ta. Gandaan do kay ta. Bisag init, ulan, sige. Habi doon tagay, okay kayo. Unya, pagkagabihan, hangtod ka. Naghatod kong lugaw. Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Na ako i-deliver, sir. Kining sir, naara may korpyo, no? Dili pwede magpasuod. Pero sir, kanang deliver man eh.
Say problema ani Talyo? Mag-deliver ko na sa pagkaon, madam. No, sorry sir, dili pwede kay naatay curfew. Ah? Pasensya na ka sir ha. Dili na mo pwedeng mo pasod. Balik na lang sa ibang agi. Usa? Pero madam, essential ba taon ni akong deliver, madam taon? Unsa din ang imong gi-deliver? Lugaw, madam. Oh. Lugaw man di ay na di na pwede. Ah, nga ko taong di man pwede, madam taon? Paminaw sir ha. Natay patakaran din ni sir. Ni ay basahan ti ka ha para masabtan nimo ha. Nayo, paminaw. Oo. Natay curfew. Alas 8 sa gabi hangtod alas 5 sa kadlawon. Oh. Nya diri sa private establishment, essential goods and services. Essential bago ng lugaw, di ba? Tungod kay mabuhi ra ang tao kung way lugaw. Ang essential pagkaon kanang tubig, groceries, so dili essential ang lugaw, di ba? Nasabtan ko nimo. Pero pagkaon maghihapon ni madam? Oh, di lagi. Paminaw good. Abli unta ng tanang tindahan ng pagkaon. Bakery, sirado, manggani na o, tanawa. Ang kanang itlog, madam, essential po na siya, dili. Oh, essential na. Na itlog imong lugaw, di wa ba? Ang nag-deliver ang doon na itlog. Tanaw na ko, madam, ha? Tanaw na ko. Sige, tanawa. O kaya nagmayang imong lugaw na abay itlog. Oh, na itlog. Hahak, biyan niyo. Kitsa magluto ni butangin itlog. So, wa siya itlog. Sa ato pa, ma'am, kung napay itlog, kasod ni. Oh, wala nga eh. Magkasudain ka. Sige. Nabilin lang na ako diya, madam. Ako lang inong tagiya, nga kuhaon lang diri. Kung sa igno lang ni mo ang tagiya. Makasuod man ko, madam. Di lagi ka pwede nga masod. Nga naman, ganaan ko itlog. Di lagi pwede imong itlog. Ang ano man? Lagom na lang imong binubok na lang itlog mo. Bungot sa ito. Unsa? Wa ka pasudla? Wala, giday. Kahinas ko ito pabayana. Ano ko tawag makanya pasudla? Di ko no essential ang lugaw, day. Unsa di essential, oy? Buting ipasabot ka dili pagkaon ang lugaw? Unsa tanaw yung lugaw? Sudan? Buting halin na yung puto. Kahanggog na niya. Lugaw, di pagkaon? Paraw? Wa siya mabuang? Ipapangataw ko nun niya, be. Ingna siya, nga sa bata pa ba siya? Unsay gipakaon siyang mama sa gamay pa siya? Pangutan, di ba lugaw ito bag anak? Dili, tingali lugaw, kaya di man pagkaon niya ang lugaw. Unsa di gikaon niya sa gamay siya? Lamaw? Asa man mabayhan na, be? Ako nang ihampas yang lugaw? Kabugo niya, eh. Lugaw, di pagkaon? Unsa na lugaw? Simuton ra na. Iya mang gitanaw ang lugaw, day. Unya? Wa may itlog. O kay, naapay ko ng itlog, pwede ta ko nung madaan ako. Mahimo na ko ito essential. Nya pagtanaw niya, wa may itlog, mao ako pasudla. Grabe, good, uy. Grabe lagi kayo. Mangani ko pasudla nga, di agyo ko itlog. Hindi ko, di na pwede imong itlog. O ano man, unsa ba kalahian ng itlog sa manok, kaparehos naman na. Puros itlog. Di, lagom ka ng imong itlog, kiko. Mura sa ilang kamuti. Nang gidahang pambina nga bayuli. Ang gidakon. Unsa man, murag kamote? Dili, ang kabulingon. Magkakinor to eh. Pre! Oh, pre! Di mo kagikan. Lagi ka magmotor. Pre, pagbida dito ko gikas opisina, pre. Gipatawag ko sa ato manager. O naman, unsay tuyos manager nimo ha? Manager, de, pre. Ano, lagi, unsay tuyos manager lagi? Gitak-tak ko, pre. Ha? Gitaktak di Esparilantoy tungod kay may reklamo man niya nga dugay ko no kay mo abot kun siya mo deliver unya na pa ko yung nakasulti sa mo manager nga pagkaon ko nga iyang i-deliver ko nga gusakiwa. Sagod di ay pre. Duda ko, pre. Murag dula dyan yung binuang nako, ani, pre. Paminaw niyo pre, kitsa kay nagbinuang nimo. Duda ko, pre. Murag kauban na nato. Ha? Kitsa man? Basta masakpan ko na siya. Masakpan ko na. Parilantoy. Hala no, kaluoy ko di itaw ni Parilantoy dong no. Tinuod tao na langga masing. Siya, hinuwi, wa na trabaho ron. Pero sige lang, ato na siya tabangan langga. Ay, luoy taon kayo, walo raman tao buok ang anak ni Parilantoy. Problema yun na siya, asa ipakaon sa pamilya. Kaluoy sa taon. Uy, niya asa mo rin Parilantoy. To sila ron.
Mao ba? Kung makalugar ka dong, hati to sila bugas ha. Daghan man na atong bugas. Nagpalit man tag usa ka sako. Hat di in taon to, Oh, taga day. ito. Hatan ko tarog bugas parilantoy. May gani ako asawa, matinabangon po kayo, dili daw, basta taga ulanggo, buotan man yun. Mauto nga, ako yung gihatdag bugas parilantoy sila ha. Promise 5 kilo, malipay parilantoy ni. Kaluis taos ko kumpare nga may napasuhon ako eh. At ko sila. Oh, diyan ako silang parilantoy. Anhilanin ako yung parking ng motor. May dari kay Landong. Oh, uy. Niya siya ng parking motor. Yun na. Mura kailam ko aning motora. Mura kang... Uy, katoribyo man eh. Yay, nga no kang niyas toribyo no? Oh, siya nang duong din eh ay. Diim ni siya gikan ha? Yo! Toribyo! Uy, Nikki ko! Oh, di ka! Adiyan ako unahan. Nako'y deliver dito. Mau ba? Sige, Nikki ko ha. Haris ako. Napta ko deliver sa... Sige, sige. Bili sa ko toribyo na. Naning yung kayo. Mali sakto. Ang bugasay kayo ba? Uy. Wala. Ito pa man din ako bugasin ng parilanto. Ay, bugat mo sa din na po kilong bugas taon. Pre! Parilantoy! Pre! Pre, lantoy! Pre, may niadyo ka, pre. Oh, ang yata di ka bugas, pre. Ha? Bugasan ang naong nimo! Ay, ay! Sumag man yung bugas Ay, ako naku nga. ko kag pare, pre. Ha? Di na ta kong pare. Traidor ka. Huwag kay kabawas, pre. Pre! Ito kitubangan ta pagkagpasuod trabaho. Pero ikaw yun may unay na kumuanga ka. Samang ka. Gusto ko nang ipanulti ni mo, pre. Ay lang pagbibuang-buang pa niya. Dida. Kinibaw na ko. O ikaw may hudas. Ikaw may nagbinuang sa kong gideliver nga kuwangan ng mga putahe. Oh! Ikaw yun nagkaumuanga ka. Oh! Sukwa, minutang doon mo hinuri. Ang saya ko, nagkaon, oy! Kini tinon! Ha? May gipa-deliver na ako nga adobong manok. 5 kahiwa ang i-order. Pero pag abot ako dito sa nag-order, di mo siya nga 4 na kabuk. Nga 5 man ang i-order. Ha? O ako may nadaot sa pisinabuaga ka. Tungkol sa mong gibuhat. Watoon ko maghibo, anak, pre, oy! Makakunag ganyan mo, pero naunsa mo ka. Hasta kabahay na ako ganong itubangan, di ka pa yun pagpasod ng trabaho buaga ka. Ida ni mo, oy. Ida. Ako, pre, di taon ko, di na tinuod ang butang. Kisa nagsulti di mo, anak? Ay lang, basta-basta. Basta na nagsulti na ko, anak. O ikaw may nagkawat sa kahiwa nga manok, imong gikaon. Di taon na tinuod, ikaw kabuhat na ni mo, pre. Kinsa magsulti, sulti, Di ko musulti kinsa, di ko musulti kinsa. Tagay, kuloy. Go, Klo lang, go. klo lang, klo lang. Nag-una og letter T. Nag-una? O, T ang iyang pangan. Tasyo? Dili. Watay ko bang tasyo? Oh, kauban na dato. Pwede bawon ko kinsa, ni bawon ako, pre. Karon ka natawhana ka. Kulatahon ko na sa tubangan ni mo musulti na si tinuod. Kulatahon ka tawhana si mga tubangan! Karon ka na kutawhana. Ka iko'y masangil ako. Karon ikaw nagbuhat sa ingon siguro, ani. Niya ko imong ipasangilan. Nara siya. Wa siya mabaw. Ako siya katangan. Karon ka. Trivio! Oh, Nikki ko! Ay, suga. Ngayon na mag-inisuga. Mura mag-angry bird. Angry Bird? Angry Bird di aya? Day, Angry Pan sa iba! Agi. Unsa ko ni pay? Dili komedya bay. Kung bidyas na ako ni mo, dali, kuyog ta! Dali, kuyog ta! Perlantay! Mao ni tawanan, sulti ni mo nga ako yung binuang ni mo, ha? Kitong ti ka! Pulatahon ko ni tubangan ni mo, ha? Unsa mo kunsan mo kay kita oy. Uy, unsa ba ka, oy? Unsa na, toy? Unsa na? Gusto na, pre. Unsa ba ka, pre? Pare, pre. Animal ni tawanan, guba niya. Gusto na yung sa pala. Di na siya mao. Ha? Mga kauban na to. O niya, ang klongi mo gihatag na ako ngan. Naguna mag-liter te. So, siya ni tawanan, to review. Pre, naunsa mo tawag ka, pre. Kaya gano'n man.
Siya na buhay kauban na to nga ang pangan nag-una og letter T. Ron. Daghanoy. Noon sa makakiko eh. Nastatoy, si Tiburcio, Stonyo, Taboy. Dili si Tibor, oy, pataka mga pangulata. Noon sa baka. Ginoo ko. Nataktak ko sa kong trabaho tungod sa kong pagkulatang Tiburcio. Siya magutaon dahil nasuod sa kuna-una pagsulting parilantoy nga letter T. Nya, close nga ba, letter T. Nya, nakita ang puna ko siya nga, dito siya sa dapit, gikan sa ilang parilantoy. Wala siya matugaan ako sa parilantoy. Kung kinsam yung mga kauban na mga nagsulti niya. Kay daghan man kayo among kauban nga, pangahan og letter T. Mao ni akong problema karon, gikiha kong Tiburcio. Unya, sa man akong buhaton na ni Robe. Tabangi ko ninyo be. Kung kami pasultion, Kiko. Hello, Ate Pres! Ma'am! Good morning sa tanan! Mama Mary, Lord! Salamat sa tanan! Oy, good morning ni Kapitan Albert Pumpat, diha sa Bilisan. Bilisan, Bohol. Kap, good morning ni mo diha, Kap. Bilisan, Panglao, Bohol. Kumusta ka diha, Kap? Kamusta Ma'am Joyce ug sa inyong mga anak diha? Kumusta mo tanan diha? Sa tanan gayon nimo mga igsoon diha. Father Bumpat pod. Kumusta ka, Father Bumpat? Mayor Wina. Di, si Ma'am Nila. Ma'am Nila. Montero. Mayor Nila Montero. Oh, Sir Ondo. Yung husband, si Sir Ondo. Montero. May Kumusta pagpaminaw. mo diha, taon? Oh, Sir may Lito hadlaw. Estrada. Amilito Estrada. Ami. Kumusta ka diha? O si Sir Marlon. Sir Marlon, kumusta mo din ha sa tanan? Tanan yung mga tao diha. Sir Ami, kumusta mo diha sa Kagwait, Surigao? Sa tanang yung taga Negros ba doon? Sa Negros, Dumaguete, atong mga sukit paminaw diha, Bohol, no? Sa Leyte, atong mga sukit paminaw diha sa Ormoc. Sa tanan gayon, Ate Pres, kumusta ka sa mong tanan diha? Iligan, sa tanan sa Mindanao, Davao, Cagayan, de Oro City, may pagpaminaw sa Ma'am Buena. Ma'am Buena. Oo. Ni Nanay Marit diya sa Tagaluan, Misamis Occidental, may pagpaminaw ninyo. Nya, atong pasalamatan po ang XMD Ate Pres, sa Dijangkas ka, number 1 sila. Congrats. Congrats sa Ma'am Ena Daven o sa tayo na sa FM po dinyo din ha. Kumusta mo tanan diha? Number 1 sila tanan puro sa Ate Pres. Gi balita. Di ay. Nabalik. Dili kay budngan. Dili kay budngan. Kumusta ka mong tanan diha? Dili kay budngan na. Sa tanan na itong mga sister station Ate Pres sa Cagayan, Davao, Iligan, si Sir Ramil Imburong, Sir Zamboanga. Zamboanga, Sir Leo Daog-Daog. O sa Cagayan, si Sir Ray Miraunay. Sa Butuan, si Sir Ramil Banggis. Malay-balay. Malay-balay. Lahi na dito, Ati Pres. Lahi na? Oo, nya. Sa Pagadian, Sir Mel Coronel. Kumusta ka diha sa tanan? Ma'am Gay diha sa Surigao. Kumusta mo tanan diha? Okay? Okay. O, thank you kayo sa tanan nga nagtumarka doon. Nagpanyawan herbal capsule. Panyawan plus with the mangosteen. Panyawan herbal capsule with garlic para sa ato mga high blood, cholesterol, katuntaas og sugar, inom gyud mo kanunay ug panyawan herbal capsule kada adlaw gyud. Buntag sa di pa ka mamahaw, inom na kada usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule. Ini ka paniudto, inom sad kadaan og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule una ka maniudto. Mao gyapon sa panihapon. Usa gyapon ka kapsula sa panyawan herbal capsule una ka mukaon sa imong panihapon. O sa tanan na ito mga kaigsuuna, labi yun sa mga staff ni Sir Ricky Asdar. Good morning ni mo diha. O sa tanan mga staff ni Mayor Lani Piña. Good morning. O sa tanan mga tao ni Dr. Isidro Piña. Good morning diha. Ma'am Daisy og ni Dr. Picking Limbs sa tanan niyang mga tao. Kumusta ka mong tanan diha? Og sa tanan mga tao ni Lister po nga iyang gipagamit og said panyawan liniment oil. Thank you kay ta. Si Mayuli, kumusta po din ha? Ang tanang mga tao ninyo diha, gipagawit ninyo sa number 1 nga plus panyawan, said panyawan liniment oil nga bawagtang sa atong panduhot, pamaol, panakit sa kalawasan ug uban pang mga sakit-sakit sa panis, kagid-kagid, balik
Maricos Benz unsa pa na dina. Gamit gud mo sa number 1 nga said panyawan liniment oil nga anar na to mapalit sa butika. Di tamang pailada ng mga fake diha ug unsa pa na dina. Sa butika lang kita palit og said panyawan liniment oil. Di ba Kuya Gili? Ang original gyud tinuod gyud ako diyan. Original Ang kayo. klaro gyud nga makahupay gyud sa mga panuhot, mga katultanan sa atong pamati sa atong lawas. Nya mo greet ko nga usa na to sugis panyawan si Dilio Colina. Tuwa na sa Moalbualon Gabs, ang ilang pamilya na magamit yapon atong mga suki diya si Rami Colina. O Gabs birthday ni Barba Gabs Race. Bares. Karong 16 Mayo. Mayo. Oy, Ay, paingon kuno ka. Nya kaubal ko na to sa panyawan, pero ingon sa ilang kuno pag nagpanyawan kay mo palit lang sila. Mayo pa. Mayo. Buhi ba? Happy birthday, Bar! Thank you, salamat. Buwan, oy, Mayo na. Oo, sabi na. Buwan. Sunod buwan lagi buhi. Uy, ano, oy. Siya ang asawa sa Gab, si Chiri. Sire, kumusta mo din ha? Sa tanan gayon, kumusta mo tanan diya? Bam! Good morning! Hi, Buti Bam. magpasalamat ako akong mga nanghinabang na ako sa pagkasunog Goliath. Pwede? Sige. Oy, pasalamat din diya. Bamoy, kay Salamat kinanglan kay- yung kang pasalamat. Anak. Salamat kayo sa ipanghatag ka ni Dr. Edwin Pilapel sa City Human Campus, Vice President sa Academic Affairs, no? Ingo man sab ni natag ni Ma'am Julie, pinagisap siyang bana nga si Sir Louis, mandado dito gikan sa Hawaii. May hatag na og items. Ingon man sab si Ma'am Malu Kausin o Ma'am Gaga Limuran dito sa Sweden. O ingon man sab ni Ivy, pinagi siya hang tia or auntie bakini, si Viking Jones dito sa Sydney, Australia. Kami hatag na kong neon orange nga gown. Salamat kaayo. Oo. Yaya no. Kanang na ang kanit si Ma'am Baba Gaga. ko pa nimo ba bro, tukod kag bay, sunugod sa day mo, pero paano mo butang tanan? Si Ma'am Gaga, diretso nga Daghang gimahatag di mo. si Ma'am Gaga Limuran, gikan sa Sweden, diretso nga 1,000. Salamat kayo. Kumananaw man nato. 1,000 nga dollar? Daily Philippine money na. Oo. Kabog, Salamat 1,000 kayo kay mag-atama na to na sila sa live na to dito sa FB, no? Ang iha mga kaabanay diri sa akong silingan diha sa Chukuayon B. Rodriguez, samtang nangaligaw kami kay kada adlaw ko pagkadaghang alilingan mo. Sige magpakaligaw buntag ug gabi kung mahimo. Ginamit ang celebrity Kojic Beauty Soap. Kalumis akong panit. Tungod na sa gowns nga orange gihatag taga. Salamat. Salamat kayo sa tanan ng hatag sa mga tao nga mitabang ni Bambina. Thank you kayo. Unya mga kaigsuunan, ang toxin mo ay mudaot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung mudaot gali ng blood cells mo na hinungdan nga nung magantos ta sa mga sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o guban pang balatian. Busa, kining G-Detox Plus, herbal capsule o sa kinikan natural detoxifier. Mauni siya tigwagtang sa mga toxin sa atong lawas. Usa ka natural remedy nga mo'y tigwagtang sa balatian ug puno pag yun sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong vital organs. Busaron mawagtang ang mga toxin sa inyong kalawasan ug aron lig-on ang atong vital organs. Inom ba daw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Ang pag-inom na to ini usa ka kapsula sa di pa ka mukaon usa ka oras gyud. Unya katulo sa usa ka adlaw. Ang atong maintenance usa ka oras na lang sa usa ka adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender karon ato Goliath. Ang atong sinders Kiko. Kiko. Oh, kanila gitaon iyang amigos Lantoy tao nagpasuon niya trabaho. Na may gay istorya kay natangtang ni Lantoy Ate Pres. Nga naman. Kay naalgi butang-butangan ambot unsa mahimo ba di ini nga Butang-butangan inani? O kana bang nag-deliver sa pagkaon? Yeah. Gikwaan man. Kinsa kay Sa kuha? gikwaan. Ang pagkaon niya yung gi-deliver. Oh, adi ni ipadaan dito unsa? Wala di siguro kay kanang mura man sila na kompanya Ate Pres niya deliver niya hatod ana gikanan niya paghatod niya dito na kuwangan nataktak siya. Paita no niya dili siya mo. Niya gikulata niya sa tibursyo kay ningon mas Lantoy gali 30 ang resulti niya. Kay giingnan siya ni Lantoy nga ikaw Kiko kumpare datang anong ikaw man nagsulti ana sa atong manager ikaw di nagkaon atong manok di ay nga kuwangan nya di man sila si Kiko may nagkaon Ang pagkaon ang iyang gi-deliver? mao to nangutana kinsa gisultin mo literti sinudanan nagkulata niya sa tibursyo kay mao may nakita niya gikan sila Lantoy padong uli
Abi niya, maon na ito gisulti. Kulatan niya, gikiha siya. Mo na nataktak sa trabaho, napagin siya ikiha. Saan man na, bam? Kanang naang dunay reklamo iha gyud na isang atubangon no para mapagawas sa ang iyang side o ngano na itabo Dili, sad ako sa slantoy, nga nung di ka masulti. Toy, imo man nang itago-tago, toy. mao Para masulbad ang problema. mao. Hindi mo muna nakaapan anang baritan anang grab kanang mga ikuan ka kanang mo deliver ba? Bitaw atong hisgutan kanang online. Nag-order ko ug kanang pants ba? Karon pag abot, wa mo gunay bakos. Nangita ko sa bakusan. Ang bakusan ni, saan pa man mo ana nga, online man, gideliver Online. mo to. Pero kung na-deliver pagkaon natin, press mo lisod kayo, kay sila na magkuha na, palitan mo, adto kang mga kananan. Sila may kuha na. Restaurant nga, Basi na sila ikaw galingong restaurant nga. kuwangan mga ang anak ba? pagbutang. Dili, basi na sila ikaw galingong restaurant ang natin, press. nisumbo, nga na ibaw mo po, nga mo na kuwang. Ah, Di ba ang modeli, ang Dili, ang deliver, so, 5 man ako gi-order, 4 naman lagi ni. Kunya, kisa may nisumbong ito sa kwan. Sumbong dito, ambot, letter T lagi ko, no? wa mo gyud gihatag nga Letter T, wa siya nga, initial ra gihatag toy, way nga, nag-sulti nga mo niya nagsulti. Dili ka si Trifon. Little T. Murag, strip food. Ay yung gi-apple na stripon oy Ano di nga? sige ra ba nang gabay Nasiyakta, layo sorry. kay Tolopulapo City Wa man sa trabaho taon si Perdoan ng mga grab-grab. ang kaning ingon ane usara gyud hinungdan nga kani si kisa ning wa mo klaro sa litra silantoy gulyat Silantoy, dili mo sulti kinsa. Iyo, tagati kag clue. Letter T. Nya daghan mo sila kayo kauban nga mga letter T nga Ate Prex. Ay ko ginahutod to niya kulata to Oo. kulati. Lima Kanin kailang. silantoy baka nang bayuti sa kini siya baba hindi man siya mo klaro Wa gyud, gyud Yan makayo. na lang utang kay puslan man nga iyang gitagaan og kuan ang Clue. Oo. Yan na lang utang gikuan. Sulti lang lang toy. Tarawa na. Saan ba? Nagulataan na dili mao. Kasain no na skiko nakakulata siya magikihaw niya ang iya ang paglaban nimo. Nga di ba bungkag inyo pagkakumpare. Unsa ganito binugoy nga istorya ana gulyat kani nga nana gisiraan ko. Ang ana gidaot ko. Kada gidaot pa oh. Gidaotan siya, gidaot siya ba? Kuyaw man na. Tulo man na sira. Kuyaw. Hindi erta. Hindi erta. Gidaot siya. Ang ako at bango na niya unya kung mahimo ipatawag tong nang maoy nakaingon. Nga maoy nakanasilantoy ma'am kay niya nakaingon og ipaguwa nga iyang side kay ingon ano nataktak pa ka trabaho unya na pa kay gato ba nga kaso dili malalo mas stress kita ana kini ra bang mas stress ta katong kanon nasunugan ka na stress ko di ko kasabot kanunay mamanhud akong BTS kanunay ko nag step neck di ko kasabot Kada mas stress ka. dagat ko naon muna nga kani si kuan babayin ano sa baoy nga man klaro kinsa nang nakaingon Iyan na tanggi klaro. usa pa magdisiplina nga wa man nimo Wa gyud, ay sulti. bilaw kinsa nasayop Sa gataon. Natuya ka oy. Ikaw may sadanan na lang toy. Imbis ma-patch up na ta natin press, unsa na mahusay maklaro mahusay. Sultihin na toy, unsa mo ka toy oy. Hala. Sultihin toy. aron mahusay mo nya adto man gyud sa barangay pangitong ko kinsa may witness kasi may nag-ingon ikuan na dito lang toy kay aron mahug malimpyo ang imo pangan makabalik kag trabaho dawaton ka kay kanara bang mga apply kag trabaho pangitaon ra ba ang unsa tawag kanalan kanang record nimo dito sa karaan Record. unsa nga na itermino ana kanang imong dungog dito sa karaan imong gitrabahoan sa pangitaon Trabaho nimo? tawgon mo panglitan mo apply kung gulyat o driver Lagi. unya mingon gulyat nga diin makakatapusan ng driver la Priscilla kanis gulyat pwede mo na mo tawag nimo unsa man ni siya diri may ni Rivera ana Pakita lagi record. Unsa record yung tawanan din ha. salamat sa pagpadapat atong tuluman noon Good ako ang puzzle, Tihon.